So hi, hello mga bay, maayong kabuntagon karong adlaw, mangadto mi ni Dudong Kubkob sa wa mi kahibaw kung asa mi moadto. Bitaw mag-asikaso mi sa iyahang lisensya kay kaning iyang kadinanghag madamay na ni tanang panginabuhi. So mao to, padulong mi ani mga bay sa City Hall. Unahon sa namo ang City Hall ani pag adto kay mosubay mi dito kung unsay mga angay buhaton. Maon na siya, diri mi nag-agi aning deka. Daghan salamat dahil sa deka, no, kay ihimo gid ni nilang public nga agianan. Kani nga dalan tanan makaagi basta gikan lang gyud og alas 5 taman sa alas 8 sa gabi. Banat dun, Kubkob, walay kalaban. Ops! Ay, ay. Okay. So, mao na mga bay. Maagi mi diri karon sa merkado pud sa Pakpakan. O, padulong mi diri. Up, tamsa agoy. Giuhaw man di ay ang motor. Tabang mananabang. So, magpagas usa mi diri kay giuhaw ang motor. Giuhaw, gigutom. Mao na ang pakanon. So, sastang uhawa. Wala namang giday sulod. Wala na giday sulod. Perting pulaha kaayo. Down na kaayo ang pula, no? So, huwat pa ta ani sa gasoline boy kung asa na. Asa na intawon. Ay, kadugay bagayod ani mga gasoline boy. Wala may tag-iya. Kami na lang mabunlot ani kay wa may tao din, he. Aguroy, asa naman intawon, Ginoo, nganong dugay man kaayo mo. Intawon, shout out di ay kang Nels Vlog. Di ang sticker ni mo nila. Nels ba? Nels Vlog. Nelly Bugs pa na diya iya sticker. Ay, kadugay ba dong? Tawaga dito dong. Ug asa na mga tao diri, nganong dugay kay mugas? Na dugay ka istanan. Ay, wala di ay tawo. Ala, wala di ay sulod. Wala ay sulod di ay ang ilang gas to up. Naghabwa pa sila og gas. Aguroy, tabang mananabang dapat nagbutang mo diha nga wala say gas. Bali na pud mi sa usa ka gas. Pastilan motor di mo dagan kung way kape. Mao na diha. Oh, diri na sad mi. Murag barato karon ang gasolina. Sa una ang 78, 76, 74. Murag barato na ron. Nahimo ng 71. 71 na karon bi, atong dulitan daw bi, dulitan na to, dulitan. Dulitan na to bi kung 71 na ba, 71. Ay, 15. Oh, sale oh, siya man na oy. Tensa ang presyo di man maklaro. Kuan kay silaw. 70. Ah, sige, human nami. Agoy, ako naman po di ay pabayron. Pirmi na lang ako mobayad sa gas. Libre ha po ko diha dong. Sige ka ra magkuot sa akong pitaka. Ikaw na po kuot diha sa imong bulsa. Yulin sukle. Oh, manalaga na mi mga bay. Agi pa dahil mi diri diri mi mga agi sa kili diri sa airport, no, kay kuan kaning walay wala bay traffic diri, kay diri sa Tamiya mi agi perti gi kaayong trapika. So dinhi agi mi aring kilid sa airport. Mao ni ang airport mga bay. Ala, sige, kagang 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 kagang. Pasensya na mo diyan, nangalipong na mo hinta. Ah, uy, ang airport karon daghan na kay mga balay-balay. Unsa ni ilahang mga gipangtuko din ni sa kilid. Oh, mo na ang airport mga bay, taas kayo na ang airport. Oh, murag pila ka ni ka square meter, no? Murag kuan kanang pila ka hektarya ka ng airport, no, eh? Murag napo ka hektarya, no, pretty yung dakuan ni kuan na ning atong airport diri sa Lapu-Lapu City. No, dato jud kayo ang Lapu-Lapu City kay ang airport pa lang dapit tinadako ag tax sa Lapu-Lapu. Nya piti daghan ang mga tindahan. Grabe na mga taxes aning Lapu-Lapu. Dako kayo pundo gid sa tax, daghan sad kay trabahante sa munisipyo. Ngutana ta didto niya dapit kung naabay hiring baka sila, no. Nga apply na lang ta dito sa munisipyo, City Hall. Oh, so ana, ana mga bay, sige na lang ko ani sakay-sakay in town, gatungok lang ni dagway nako. Okay, na na na, dool na ta mga bay sa City Hall, no. Dool na ta City Hall, liko na mi diri City Hall. So, sige, pagdali mo kay kami na po'y moagi. Wa man ni stoplight din eh, iyahay ra ni palusot. Oh, kami na pod, kami na pod. Pasyalan mo, ha, di mo mapaagi. So mao ni ang City Hall diri sa Lapu-Lapu, mga bay. Sa una, masakay ko, mayon ko nga, "Kuya, sa munisipyo lang ko." Wa man sila kailag munisipyo. Hoy, ang mga babae nanikang raman dito sa kuan na may saktong dalan, nganong diha gimutikang anang inyong bilahan? Oh, City Hall di ay ang iingon, dili di ay munisipyo. So, ay, di ara na to sa City Hall sa Lapu-Lapu City. Okay. Manubay na ta diri karon kung unsay mga lakaw sa panahon. Ngita sa taan ko. Asa ta diri mo parking karon, mga bay, no? Ngita sa ta ka parkingan. Oops, dili man ta diha pwede kay four wheels. Naka nami, saka nami sa gingharian dito sa taas munisipyo. Danas Dudong Kubkob ni iyang mga papilis. Mirese. Oh, ipod mo lakaw og si Jara. Kuyog yun. Oh. So, mao to, mga bay, dinhi mi nari sa LTO, manami asikaso sa City Hall. Nya ang among gi eh, kuan dito sa City Hall, pag ingon nga naay valid ID, wala ra ba? Unsa man pwede nga ID, sir? Ana nangutana ko. Ingon siya nga kaning kuan lang, kaning police ID, dugay man ang police ID. Wala lain pwede nga ID, sir? Ah, kuan na lang, kaning voter certification. Ah, kuha na po may voter certification. Nam day bayad ang 75, abi na kog walay bayad. So, mao to, mga bay, nakakuha na yung taon mi, nakapa, napaka, napak, nagpakuha na mi, nakapa, sa nga ni loss of license nami, nagpanotaryo na, human na 150 ang bayad ug 75 ang kuan kaning sa ni voter certification, 225 ni gasto, gasolina sugatos 325. Ya, karon adto na pud mi dito sa kuan barangay kung asa duol nga nawala ang iyahang kuan, iyahang lagay aw lagay lisensya. Padung mi dito, mga bay, karon kay among subayon dito ang barangay hall kung unsa man ang istorya dito kay mo ni ang ibo di na mi diri duol Mactan New Town. Dian na pag human na mo dito og suroy sa barangay, wala man dito sa Mactan, barangay Mactan, wala man dito. Di na di na sad mi sa iyahang nahulugan sa iyang ID banda. Mura gid ta mi nangita anig. Oy! Mura gid ta si Dave niya. Mura gid ta mi kuan ani kaning nangita og dagom sa ilawom sa dagat. Lagi subay na mo ning kalsada, mga bay, diri paingon sa kuan kaning Angasil Road na ni siya. Aw, Mactan New Town pa diay ni. Padung ni sa Angasil Road. Nya isubay na mo diri ang kuan kaning mga dalan-dalan kay fast forward naman gini. Ah, pero hinay jud kay mi ani nagpadagan, mga bay, kay murag mi nangitag dagom in town sa ilawom sa dagat. Mao na maagi na pud mi diri kuan. Nainindot na pud kayo diri mga laaganan, oh, puhon-puhon. Pangandam bulsa. Ha. Okay. So, di ara, di ana nami padung sa Angasil Road. Mahinaot mi nga naunta mi makitaan in taon diri nantay paglaom. Hala, sige, agi na diri sa kuan. So, mao na, mga bay, inta naagi mi aning libaong kaadyo. Padung sa kuan kanang Angasil Road. Oh, dinhi di ay to. Luyo ni sa Mactan New Town. Luyo ni sa kaning katong hotel bitong gituan namo, unsa tong hotel oy, Savoy Hotel mo ni ang luyo, Savoy Hotel mo din ni ang Angasil Road nya la. Mutana mi ani sa mga tao kung nakikita ba yung taon sila ID diri dinhi kuno dapit, kay diri daw dapit tuguktok ang iyang cellphone, nahug man sa diyang cellphone. Unya wa niya lang tawa kung naa ba iyang ID, gadanghag lang gina iyang lubot nya. Karon ay niya nahibaw-an diri sa balay. Oh, diri mutana mi ani mga tao in tao kung na ba sila nakita ning tao nga ID nga natagak. Nya basig asa ra ka in taon to. Say kay nakakita sa ID in taon lisensya, ipa uli na in taon ninyo. Wala ko kayong pasalamat kung inyo mauli. Kontaka lang ang numero 0975 531 5452. Oh, diri nangutana nami diri sa mga tao in taon ana. Hala, sige, pangita sa basurahan kung naa bay sulod. Wala gud in town nala, sige gyud ko ani kilkil aning dalan basurahan. Duol na pud ko sa mga tao, wala gid sila nakitaan gid ko nga lisensya. So unsaon na lamang gid ni ani, sige na lang ta ani lakaw nga way papel. Kalami gyud iambak, ambak ko bi, ambak. Oops, ambak, agay kitang tuhod o tuhod puso di ay. So mo di si Dodong Kubkob, padung mami ani sa Sulod City Hall. Balik-balik mi adto na mi sa taas sa PAO office. Ipaari mi aning kuan kaning sa ningan ani milik sa kumilik mi gipadto eh darang barangay Mactan. Mactan Barangay Hall dito mi. Nya wa di ay, nya diri na sad mi sa police police station diri sa Mactan. Nya kay nakitaan man ako sila Lapu-Lapu, ako lang lang selfiehan sila Lapu-Lapu eh. Wala na kita'y pag-asa ani, mag-selfie na lang ta diri Lapu-Lapu. Oo, unya. Dool na gid ming Lapu-Lapu. Gusto na akong halukan si Lapu-Lapu, sulayan na akong halok be para basin di ay masulba ni problema. Lapu-Lapu. Lapu-Lapu dian na nag kuan ako ani, nagpahipi na ko ani Lapu-Lapu kay gusto lagi ko mohalok ni Lapu-Lapu. Ah, akong sulayan siya Lapu-Lapu, halok wa ba kay masuko. Taas na gamay akong simod ani. Hindi pa man gyud mahalukan si Lapu-Lapu. Unsa ang gini pag selfie nga mahalukan si Lapu-Lapu? Agoy, diri ra man ko sa bungot ng kalok. Agoy, sa buhok ka man ko nakalok. Agoy, layo ra man kaayo ning halukan ni. Unsaon, agoy, layo pag gihapon. Di gyud ta makalok ni Lapu-Lapu perting taas ang tawo. Muna. Wa lang gihapon. Unsaon gyud niya nga makahalok jud ko ni Lapu-Lapu dito gyud sa lips ba, di man gyud maabot. Oh, mao ni ang mga building sa Mactan New Town. Oh, daghan pa kayo bakante. Nya masalop na ang adlaw intahan. Pag minahimo ani, gikapoy na lamang ko ani sakay-sakay, sakit akong lubot. Kalami na lang gid di ambak. Ambak na pud ko din eh. Wa man gihapon ko nakaambak. Igo ra man ko ni dupa ani. Di man kabaw ang mo kudak nako eh. Igo ra man ko sige dupa, wa man gid nakaambak. Wa gi ambak ni dupa ra gid ko ani gid agoy. Oh, sige. Hala sige to ipiko ang tuhod, ambak wa gihapon, dupa ra man gihapon ni kalakihan ni. Gusto ta ko moambak adto sa ibabaw sa building. Wa man nakuha. Ay, Ginoo, nagabii na lang in taon. Ata lang ta mi gabii mga bay, padung mi pauli nila kawa. Wagid intahay na himo siya o na lamang ni. Intaon ang lakas kinabuhi, wala gid nahimo, nagibina na lang in taon. Nya ang nabilin siya ginagpanawag eh, asa na kuno mi. Ingon ko kadyot ra mi, balik dayon mi, wa man gihapon kabalik dang dagan pachitsi buritsi. Daghan pa kay mig kuhaon, wa pa mi kakuha og police blotter, kailangan pag police blotter, balik na lang mi ani ugma. Mao na, gabii na kayo in town. Gabi na nagmaayong mga kabos. Nya ang nabantay in town, wa na gilaay nagmaayong nagbantay kay wa na piti nangit-ngita. Di arang among tindahan, abot na mi. Abot na in town may diri sa amo panimuyo. Gamay na lang kuwang sa kay dagway ni mga nahabilin karon in town. Pila ra ka oras na biyaan. Di ara, abot na in town mi. Inday Kabkab Karinderya. Mora na tinailan. Yung gigutoman ko, kaon na lang ko anig bayabas. Kay wala may nilungag. Nagdinil na lamang ko anig bayabas. Ngaon tad yung bayabas, suso sa suka nga nay asin. Da, pagkalami na lang gyud sa bayabas. Di man ko kahurot niya, may bata sa tubangan, tagaan na lang ako ang mahurot. Kaya ako ra may mukha og bayabas din ni mga ihirihis maning akong mga kauban. So mao na din na mga unta ninyo bayabas, mao na lang ni hula, sige. Kit-kit kaunta ninyo tanan mga bay, bayabas lang at panihapon kay ang mga nangabilin wa man gyud naglungag. Nas kagyong gutom ma intaw. Hala sige, banat diha indahan. Banat hungit, hala sige, birahi tsatsahi pikay.